Gi-inspeksyon sa Police Provincial Office 12 ang mga ekipo nga magamit panahon sa kalamidad kini atol sa gipahigayon nga PNP-Wide Annual Inspection of Disaster Response Equipment kagahapon Hunyo 17, 2025 sa CPPO ground sa Amas, Kidapawan City. Tumong sa assessment nga masiguro nga ang tanang unit andam sa kalamidad ug maayo ang kahimtang. Gipasundayag sa inspeksyon ang mga mahinungdanong ekipo sama sa mga rescue board, life vest, hard hat, PC o guban pa nga nagpakita sa pasalig sa CPPO sa pagtubag sa kalamidad o kaandam sa probinsya. Ang inspeksyon gitambungan sa nagkadayang police stations, mobile forces o provincial headquarters. Ang proseso nagsilbing usa ka hugot nga pagtuki ug pasundayag sa tanang operational response assets. Gisiguro lamang sa mga pulis nga hitsas ang mga gamit hilabi na karong panahon sa ting-ulan nga sagad adunay mahitabong baha ug landslide. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.